What is up mga idol? Welcome back to my channel mga idol. And today, it's my day off. It's my rest day mga idol. So, wala ko'y mahuna-hunaan nga sa i-content ako mga idol kung sa atong pangbuhaton. So, na ako'y nahunaan. So, since wala mo ko'y manunaan karon nga content and dili pug ko kalaag kay medyo kaulan nun, dili ta ka vlog sa gawas. Let's talk about the utang, kanang mga utang idol, istoryaan ta ng utang, ato ng istoryaan. So hebaw naman siguro mo nga kitang tanan nga mga tao mangutang gyud ta, kitang tanan nga mga tao, maski mga trabahante, negosyante, bisag mga standby, mangutang gyud ta. So as ikaw nga nangutang, bay intro sa tabi para kunuha YouTuber. Bang! So, let's continue our vlog. This is it. So, kitang sigurong tanan no, mangutang kita as a standby. Mangutang nga mga standby kanang mga trabahante, maski kanang mga negosyante, mangutang na sila para sa ikapuhunan sa ilang negosyo. So, okay ra magud unta nga mangutang. Okay ra gid kayo nga mangutang no. It's natural to us. Natural ra gyud na nato mga Pilipino or sa mga okay ra gyud na ang mangutang. Ang problema lang ana is kanang utang mga guys, para makahibaw mo, muna siya hinungdan para ang tao magka-amnesia. Yeah, that is real talk. Real talk guna mga guys nga kung ikaw nga mangutang, magkasakit kag amnesia. Kay ba kang ano? Here's the reason. Kung mangutang ka, kung pwede nangutang ka na sa imong silingar or sa imong barkada or sa imong amigo or sa imong kaila, makalimot na ka, no? Di ba? Makalimot na ka. So ang my point of view or ang akong gustong ikuan karon nga, as ikaw nga nangutang, kay ba ka nga kana, kaybaw ba ka nganong kanang imong giutangan mauwaw na mo singil nimo, kay it's because it's either mulikay ka or masuko ka. Ikaw pa'y nangutang, ikaw pa'y nasuko. Muna'y tinuod. Munang ikaw nga giutangan, mauudyo ka nga maningil niya. Kaya syempre, kung imo siyang singlon, masuko niya, ayaw niya nakagaguguan mo na ng fan. Diba? Siya pa'y nangutang, siya pa'y nasuko. So as ikaw pod nga nangutang, dapat responsable ka sa imong giutangan. Ang first ana is, kung ikaw nga nangutang ka, kung wala kay ikabayad, ayaw paglikay, ayaw paglimot-limot. Duolo nimo siya, then ingnon nimo, tell them the truth, nga wala pa kay ikabayad, or ang imong tang ibayad kay nagamit, kay syempre, nga naginahanglan po nimo, dili kay maglikay-likay ka, di kay magsuko-suko ka. Kay nga ani magina, once nga mangutang ka, tapos di nimo bayaran, or dugayon gyud nimo og bayad, or imo na lang yung kalimtan, naaman dyan maapektuhan ana. First is your name, ang imong pangalan, ayaw hugawi ang imong pangalan. Kay gano, kanang tao nga imong giutangan manggod, nga once nga di gyud na nimo bayaran, manabi na sa lain, nga kana siya, ay na siyang pautanga kay, pati na dugay na bayad, uy, di akawag ko bayaran ana, di ba? So, ayaw guba ang imong pangalan. And ikaduha, two is your relation, ang inyong relasyon. Kunyari, suod mo nga amigo, suod mo nga amiga, nangutang ka niya, tapos wala nimo ilisi, wala nimo bayari. So mausab ang inyong relationship, maguba tungod lang sa utang, that piece of paper, just because of money. So sa kanamay ana manggod, sa kay mo manggong giutangan, he or she doing his or her part manggod. So example, kanang kwartaha gamit unta na para sa iyahang mama or sa iyahang pamilya or sa iya pang date niya or pang gasto niya. Since suod man kaniya nga kaila, ning duol kaniya nang hulam ka og kwarta, nagsakripisyo na siya. Instead nga gamiton niya sa iyang kugalingon sa iyang pamilya or sa asa, iyang gihatag diha nimo, di ba? Iyang gipahuwam nimo kay nang inahanglan ka sud kanyang kakaila or emergency baron, so gitabangan kaniya. So as ikaw pod nga nangutang, do your part, which is imo siyang ilisan. That is simple, na imo siyang ilisan kay syempre
iya pud gibuhat iyang part, imo pud buhaton imong part. Imuha ng responsibilidad, ikaw nga nangutang na kay responsibilidad nga mo ilis. Dili kay imong limot-limutan, di kay imong suku-sukuan. Kung wala man gani kay ikailis pa sultii sa tinuod para pud di maguba ang inyong relation. Kuha. So, maski ako na magani ko'y utang, ako trabahante ko na ko'y utang, pero akong mailisan. Akong ATM, mangutang ko, kuha akong ATM nga amo na ang pin para inigsweldo nako kay kuha ilang kung pila ako la itugib sa anan. Ingana ragod kay kita mong gagwata nagsalig sa sweldo, nagsalig ta sa utang. So unta responsable pud ta nga mubayad sa atong utang. Basin tungod lang sa utang, mo na hinungdan nga dili na mo magtagad, magbungol or something nga magsiniraay na mo kay di mangutang na. Tungod lang ana naguba ang iyong relation, naguba pagyud ang imong pangan. Ipanabi na nga di kuno ka moili sa utang kan may ana. So i-avoid na nato. So kita as mga nangutang, kita mo yung tanan ako mangutang man sa jud ko. Dili ta magpalimot-limot, di ta masuko nga paninglon kay kana sila nagsakripisyo pud na sila sa pagduol nato nila kay kita may nanginahanglan. Instead of magsuko-suko atong sultian sa tinuod nga wala pa kay ikabayad kay napakay gastuan lain kanang mga ingana. That is so very simple mga idol. So muna to mga idol, and thank you so much for watching this video. Kung bago pa ka diri sa akong video, please hit the subscribe button and the notification bell and like mga idol para ma-update ka sa akong mga bagong mga videos. And thank you and goodbye.